hambal Papa J. Boy Nunoy nga buhaton lang ang butang nga makapaayo kanimo sa imong isig katao o para sa imuhang buwas damlag. Hindi magbuhat sa mga butang nga makatuga sang dili mayad sa imuhang kabuhi. That's why sa mga nagapamati subong Papa J. Boy Nunoy, I hope nga matagaan ko ninyo og tama nga laygay. Ug tani hindi nyo pagsuno nga akong ginhimo. Isa ako Papa J. Boy Nunoy ka construction worker. Sa isa kasikat nga construction firm diri sa muang lugar. Uy. Nagawa lang ko sa pangalan nga Nelson. 26 anyos Papa J. Boy Nunoy ug sa akong edad ang akong pagbakas panigay singkay pagpaningkamot. Din na siguro Papa J. Boy Nunoy nga malabuan pa sa iban. Kaysa nag-edad pa lang ako Papa J. Boy Nunoy og 9 anyos. Nagsugod na ko og trabaho. Sabi no? Child labor. Bangod Papa J. Boy Nunoy kabalo ko ka pertegid ka puraot ang amo ang mga buhi. Why? Naningkamot ako Papa J. Boy Nunoy para mabuhi ang akong kaugaling. Hasta nagabot sa punto Papa J. Boy Nunoy nakakita ko og isa ka kumpanya nga nagdawat kanakon. Miskin hindi ko graduar Papa J. Boy Nunoy sa elementarya. Kag nakabaton man sang karelasyon. May live-in ko subong Papa J. Boy Nunoy. Tuga problema nga akong live-in tungod sa ako ang sitwasyon. Para inyong maintindihan Papa J. Boy Nunoy, amo na mga panghitabo. Sige para Dawat. uy, alangan Siyempre, nga. kailangan na ito magdawat og sweldo. Amo mo lang din magpalipay sa Palipay aton. na to, Siyempre, dahil kaya kinsides, kag katapusan mo lang gina sa ligan. May nalang ni Brad kay natay ginadawat ka na kinsinas. Ay, siyempre, pre. Kag isa pa, pre, bisan na mo ni ngaton nga trabaho ya, pero tanawa, makita man nato na ngaton nga mga hinaguan, oh. Grabe itong hinaguan. Ay nalang na drive Max Coffee dahil Correct. kahapon ba? Ay, Muna lagi siyempre. na pa-resistensya na to, Brad. Diba, sige maghahapit ka karon sa brigada para masiyabi, padala ako sa sige, ibo kay wala problema. sweldo pad. Wala, bahala to. Kilala ko ng mga nagabaligya din. Ay, mga staff des Brigada Park. Park. Regards lang ako sa ila. Bitaw, pre. Yara ko sa gagawin ba? Oh. Ibala, makadawat naman ta sa sweldo. Tapos, ano na naman eh. Itong ligat adlaw dito naman ta sa paborito ni mga lugar pandami. Lain to ya, pre. Lain naman to. Lain to ya. Ato ya tong liga dadlaw ya, merindahan to. Merindahan. Ari pare, merinda ni pare, pero mabusog ka. Mabusog pagidangaton nga mata. Oh, kag Ay, isa pa, pag- pre. Ay, pre! Ari, Ay, nagali. pagpilan na po direct Sige, sir. Sige, sir. Oh, ay problema. Nanawag na si Raul. Bitaw, pre. Sir, dala lang sir. Kay, padulong namin. Suotan na namin namon niya mong butas. Upod ka karon sa ako, bala, pre. Mapahilot, ta. Hilot na ka lang. Ay, sus. Sigurado ka? Siyempre, pare. Anong klase ng hilot ha? Hilot ni pare, pero tanan nga kaugatan ni mo pare nga patay dira mabuhi na. Wala ina sang laktaw. Uy, kapakagis na. Pre, kabalo biya ka sa Lain ng hilot ni Mrs. kag sa hilot niya na iya.
Wala, sus, wala, pare. bala ko sa mga inanang Pare, kung matistingan mo na, Pero, pare, sigurado- balik-balikan mo ginaya, pare. Sigurado ka na Sigurado, okay kaya dito? Okay, siyempre, oo. Ilog na si Mana nga daan. Perti kakapoy siyang trabaho, talo sa adlaw-adlaw. Hindi nagkakinanglan, kita siyang hilot. Oo. Hindi lang niya, Anong kinanglan? hindi lang siyang hilot na pare, kundi malipay po taton Anong kinanglanta? Ano? Hilot. Sige. Hilot sa aga, hilot sa oto, hilot sa gabi. Pero sigurado na, pre. Sigurado pare. Malingaw ta na, pre. Hindi ka lang malingaw pare, mamudlo, ganyan kalimutaw mo. Pero base mabulilyaso bata na ba? Pwede yung problema. Pwede yung problema. Bulilyaso kung madakpan ta, pero kung hindi, madayo. Sigurado. Jesus pare, Sige, dapat sige. kung kaisabi pare sa pagpangabudlay na doon, hindi lang kita sagad remit kay misis, kundi tagaan po nato na itong galingon sa ginatawag pangalipan. Sige. Basta sigurado ka, unya na. Sige pare, Istorya baga dapat, ano? dawat mo dayon to kay hulaton ta ka sa gawaso ato ya motor ko tuho. Ay, sama mo, dawat mo, sweldo mo, Ayaw, dawat mo. ari na sir, ari na Sir, kir, sir. I'm coming. Kalma lang, sir. Ikaw ba? Imong high blood ba? Pandamay ka. Ayaw palabi og ka kiki ang high blood saka ang blood pressure. Amo. Amo mo sir magpa-power cells ka. Tama gina. Boss, kasi kung pwede, di lang anay pagkaltasi akon kay siyempre pang emerensya mayara ko katuan subong. Ara ka na naman. Sige na bala. Sigurado ko naman dito ka naman sa Bulilia. Ay, hindi. Good boy na ko. Yan ang bago na ko sina. Hipos na lang bala baba mo kay pagpuli ko koron na pasimot ko Sige. sa imo. Basta sigurado makabenepisyo ka na. Ay, sus. Hindi ka lang magbenepisyo kundi kuhan gid. Magturong gid ang kalimutan mo. Babusa. Basta sigurado ka. Oh, Sigurado ka sigurado. na maunay mahitabo. Oh, tisidi. Sige na, pila na mo dali. Sige, Ah, boss. Oh. ikaw din, so dali, pila. Ikaw na. Kaya din kayo ron makasugod na may sugod na may sa mga trabaho. Okay, kayo na pamigaw lang. So, hindi ka mo sige na mag-chismis ng marit. Sige, pila. Sige. Dali naman. Ano na? Sigurado ka na dali nga dapit, Brad. Sigurado na di. Tulo man lagi ng lugaran Ay, eh. susalang-alang sanag. Kung sanag na, siyempre, basi may makasilip sa ato. Kulbaan mo ko diri ba? Dulo man Ay, kaya ng lugaran. upod ka lang wala pre, kay silip na, paling-ling na. Tapos, wala pa kita nagsakay. Naglakat lang pa kita diri nga ba? Ibilin talagang butor ta tayo. Karon kung agyan tato ka mga kwanta, ti mabulilyaso ta di. Delikado niya itong Sige bilhin pala. mo. Kulbaan ka. Ay, sus, una lang ni kulba. Ay, sir! Ay! Si Guapa! Guapa, Rikang! Oy, mayong gabi. Mayong Kamusta gabi. man mo mga gwapo? Pati na-reserve ko tong para sa amon. Natigana mo to. Oy, sir, pasensya kayo, sir, kay Ara gikuha ni ka naman Pwede pa ito magkuha. Ariyo, hindi na bala mag... Uy, sir, dinigid pwede, sir, kay gikuha sa... Sige lang bala. Politiko. Ay, sus. Politiko. Ang balang politiko, kung hindi sa magsugot, hindi ko magboto sa iya. Sir. Ariyo, tipanta ka Pero sir, na ako yung nakita dito nga para bagay Ay, gito sa imuha ba? Ara ka na naman ba? Si Rejik na. Dito, Reggie, uy. Pila mo kabilog tulod, wa. Duwa lang kami Hindi naman imuha Diba si kung kuha na, basi kung pang-raprod lang na, hindi pwede pang highway blahaw. Uy, sir, grabe ka. Saan ba man ko naghatag sa Ay, imo mga pang-rapro? Lugay, Ano na maghihatag na ko katong sa imo? ginatag buligad sa kun ba? O bulantikon gid. Bulantikon. Sir, ano na ako, sir, kay nakuha na maguton sa politiko, sir. Siyempre, alam mo naman, di ba? May ora ko dire, sir, bago. May bago ka na. As in press ko pag May unto na, wala pa. Uy, may unto na. Uy, ikaw Kung na gusto ko yung sa imo. Brad. Yeah. Lakat lang ta, Brad. Ah, Di mo na mayo diri, Brad. hindi ka pa naman talaga. Pre, ari na tayo sa sulod. Nakabuking na niya mo. Kabuking. Oo. Ay, sir, murag duda lagi na imong upod, sir. Ay,
Ay, Juan, madam. Ari gali si Migo dako, Nelson. Ay, First time niya ni madam. Ay, Kagago. first time ni mo, Nelson. Tungod kaya first time ni sa madam, gusto na akong madam nga paturungon mo gidang iya nga kalimataw. Brad, Ah, ay, napagam mo na, Brad. sige na pala. Di ko kabala Ay, Nelson. Kung gusto ni mo, Wala Nelson. problema di. Gusto ni mo, Nelson, ako na lang. Na, kada pre. Brad, Hindi. kung amo naman lang ning plastada, Brad. Ikaw na lang, Brad. Hindi pre. Ikaw na lang. Ako na bahala. Ngitaan ta ka. Madam, katong ipagwa katong pinakahamis, pinakatamis, kag pinakamalasa. Sige, Ah, sir. Ako tawagon. Hoy, Alberta! Ano Alberta man? Daw sa pangalan pa lang daw si Piat na ina eh. Hoy, dili amo na siya ang mamasang sa Ay, mamasang ay, sa ote, mga sige, bag. sige, Oo. sige. Siya ang in charge sa mga bagong salta. Baw kung mag-amo ni Permi ang gina-endorse mo sa amo. Daw sa isa ka simanda, daw katatlo kami Hoy, sigurado magbalik-balik. ka na magbalik-balik. Hoy, Alberta, ay, gawa syempre sa pera, basta oy. barato, epektibo, garantisado, balik-balikan gini ida. Pre, Tamag yun. di na pala. Brad, sige ha, bantay. Basta dili ni Kubalas Buliaso, mo. ha? Ay, kubalas mo. Dali na. Sige. Ate, sige, sige. Sir, dali na mo, sir. Dali na, preparado na ang Madam, tanan. ipili sa akong na katong paa nga daw, Kwan. Ang paa nga daw, ubad. Sige, sir, wala problema. So, dali na, sunod na mo, Pre, sir. Dali na. dali na. Hindi na pala maguya, oy. Ari daw sa iban kaya eh. Uy, Ya. bugtaw pa lagi ka. Ay, nagbugtaw ko ga kay nawili ako ka scroll sa Facebook samtang nagahulat si mo. Tag-isa pa, sinon mabi nga hindi ma-excite magulat si mo kay kabalo pa ako nga sweldo subong. Di kamusta ang obra mo? Walang gihapon. Hindi ba na kagina pa ang inyong kuwan? Gani. Kagina pang inyong outcut? Medyo na-delay kami kay nagpa-overtime si boss. Overtime nga. Si Kwan Gina, si Isiyot Gina do, kagina aga pa man siya. Ay, kabalo ko naman na ni-isyot nga. Wala may iba nga bantayan na oras na may bantayan na kami kay mga kabalo ba ka sa mo ang mga faithful kayo mi sa obra namon. Diba? Maayo lang gani kay may ara gusto nga bana nga laba kag dako. Di ba ga? Ikaw ba? Oo, nga pagpalangga. Kato tong upod namon, tong si Brando. Kamusta plano kayo niya- si Brando? Gusto niya Kita na ko to ganiya pa kay nagpost ang iyang asawa. Oh, di ba nag-away na ba sa sasawa? Away na pud sila oy. Oh. Maura man naga oy nga lain paguda ka nang sige mag-away tapos sige mag-post sa Facebook kay ay ambot lang. Budlay na gani mag-away, mag-post. Wala Away, sila oh. kabaluan nga kuwanan na sila anak ni Marites o ni Kuan. Marisol. Marisoy? Gang At dili na. Kapoy ka? kapoy ko tayo lang. Tiplay so Drive Max Coffee. Ay. Ingon ni mo, dili ni ka magdakuan anak. Di kailangan ako na kay para dungag resistensya ba. Ay, ga, wala pa na ni mo nahambal ka. Nakatimpla na ko. Pagkati. Mas kung gusto ni mo na ako dito kuan no, itong kapigi, pwede man na ni mo to ikuan. Yan, Bubuds kan on. Dali na ka. Sige, dali lang. Pasensya Ay, na ambot ni sa imo ga. Skalibo lang gining kung tawat ba. Ano ga? Skalibo lang. Ninong isa ka libo man kay dako ba yan inyong agi ato kag overtime ko pa ka ng ligay? Eh, may utang abi ko dito nga. Pat ka sa ang Ninong nakautang man kaga nga ligat to. di Pagkadawat na ko, di ba
nagpalit man ko sa mga groceries kag every time nga mag-duty ka, ginapabalunan man ti ka. Di, ari magudo. Ay, guto, magudang. Tapos, ano ba, kamay lang ng baon na kanon. Kailangan ako mukhaon og damo. Ano na makautang ko dito. Nga naman Sige ga na, nga, pagkasya- isa kalibo man di ka. Pagkasyahan na lang sa kalibo. Usga ko eh. Paano naman na kay ang bill nato Andres sa kuryente 1-2 man. Ay, sige lang, kaya lagi na. Kaya lagi na. Basta, sunod nga sweldo, ako na na. Tarmi ko lang nabatian si mo na ka ba. Katong naglikat, shirt man ka. Katong naglikat pag ipinulan, shirt man ka. Duda ko na sa inyo ba? Oh. Katuan ko ng inyong opisina na diha. Dili ba lalalim inyong trabaho kay bukat kaayo. Tapos pila naman ka subong ang kwan, minimum. Sige Kung lang. kaysa may OT pa ka mo. Sige lang, sige lang. Basta, sunod nga sweldo, dako na akong OT. Basta ga ha? Oh, sige na. Basta lagi. Hindi lang gipit tinunto sa ako kay may baluan ganin ako ga nga may iban pa ka. Basta nagsugal-sugal kang tagay-tagay ha. Wala ako kapila na kabalubya ka sa kuha nga nagbangko. Ay, Dili, amot dili. ka. Ay. Ay, mga brad. Sa mga tong birada nila, mga brad. Ay, paway-uway na tagamay diri, brad. Kaya ron na naming kondisyon na. Ay, psst, brother, Nelson. Basta naman ka, Brad. Ay, nako. Pre! Kondisyon ng lawas to siguro na maayo ginapre Si- kay nagkapahilot. Anong kondisyon nga aki kong partner, pre? Ikaw pa ya pre nga maayo kaya nga daan niya magrason. Girasunan ko gani, pero ang problema, kaduda siya sa kuha. Kung din ko nung kakadto ang kwarta, takay, hindi lang biyan na niyang mga inadlaw ta diri. Pilag di mo na remalasot. Amo na ginangambal ko sa inyo. Boss, mayong Abo. adlaw, boss. Oh, Mayong kamusta? adlaw na busa. Amo na gambal ko kaninyo. Anong inyong mga bisis kaduda na sa inyong mga trabaho. Boss, Kung ako pa sa inyo, magtarong pa mo sa trabaho. boss ka na nga mo. Ako ha. Medyo nabayan bantayan tamong tulo. Ikaw, boss. Nagmarites na ba't ka, boss? Grabe naman ka, boss ba? Amon man na pribado, yag, kuhan, boss, ga kabuhi, kag isa pa, boss, ginatrabahoan mo na mo. Suporta na lang pala, boss. Pero ako Basta kung ngambal gusto mo, kaninyo. boss ba? Bakante ka karon, boss. Lagaw ka to. Tama, boss. Pwede to, utang, boss mo. Sabay ka sa mga. Oo, Tiyo na, boss. Tanawa si Pare Nilsson, boss, kay, tanawa, oh. Ako, sabay-sabay lang ako anin nila, boss. Pero, lagit, ginagmay. Hoy, Nelson. Ako pa ni mo di ka magsigupod-upod ng brando. Kanas brando, bulilyaso na permanente. Nakita ko na kaisa na. Abi ko kung sino nga yung angkas sa iyang motor. Abi ko ang misis ang iyang angkas. Lahi mo na iyang angkas. Ikaw pala, boss, Grabe ka naman po, boss. Oy, ay na naliga pila-pila manghihana, boss. Kaya natural naman na sa mua. Lagi, boss. Kag-isa pa, boss. Isa ka nang ilan naman mga lipay, bla, boss. Kaya siyempre sa ginatawag nga kapoy talit sa trabaho. Amo nagambal ko sa inyo. Kag-isa. Kanang mga inyong enjoy. Tapos pagabot dire, magkas-advance sa food mo. Ay, Ang kumpanya na po'y mga problema sa inyong kas-advance. wala mo na problema, boss. Ginatrabahuan mo na nabon sang tabag ka gusto. Ay, hindi ka Tama na, magkabalaga, boss, Tama na, boss. importante nga maayong performance namon kag kung may Maayong ginapakop up ka nga sa performance sa amon inyong nga mata. patapos ka trabaho, tapuso namon na. Mayong performance sa nawa ng atope na, mali man ang pagkatira ninyo. Ay, boss, anon grabe naman na, pagka-boss, boss. Ang materyales, sabi to, boss, ligad, boss. Kiwi to, boss. Amo na palagasan na lang namon. Sa bagay, boss, madala pa man na kwan. Ipakitaan natin sa videos nga matabunan na nga hindi Tama na, kitaon. Tama na, boss. Kumpiyansa ka sa ning mga body ko diyo. Kapag pagit si Bro Nilsson, boss, grabe, boss. Brad, ayuso na lang nato na, Brad, para Sige, wala sige, na sige. reklamo ni si boss. Sige, boss, para, Boss, sige, boss, kami na bahala na, boss. Niya. para ka sa advance naman kami, boss, Boss, Tama na, boss. dili bala, boss. Ay, tabo, ha?
Otrohan na undagi na ng bisyo ninyo. Kabal- Ito magsige-sige mo nitar mong pakas-advance. Ay, boss. Gadugay, boss. Baga, gwapo kayo si boss eh. Boss, Yan mo, pandamay mo. hindi boss ba? Trabaho na trabaho. Boss, 2,000 lang karon boss ha. Gilang ko na opisina mo ah. Never break, always fight, never quit, do it right. Balik na mo na driver. Alangan. Siyempre, wala na kita sang niban nga paborito nga lugar pare. Kundi ari ang pinakamanami, pinakamalapad, kag pinakatawhay, kag maayo nga tanan-awon sa tanan nga nakita. Tagagabi na pansin ako ni mo, Brad, marag medyo baga na adik na ikadiri nga lugar, Brad ba? Sige lang. Kita mo pare, kung magdiretso ako permi sa balay. Oh, Kung isa pare, si Mrs. daw kuan git. ano? Daw malipay kumantani pagkabot sa balay. Gisabla rin daw kuanaw. Wala agad ang. Walilyaso na yung mga Mrs. Brad? Kung kisa bala brad, kapoy ko, siya kapoy man. Di, mayad bala na. Ano siya, no? Yung mong suki, oh. Ay, Ano yung suki naman, ulo? mandang. Oy, mga sir! Nagputi ka ko na? Hoy, salamat kayo sa Glutaplex, sir. Grabe Aba, gid kaayo. siyempre. Effective yun. Oo, kung maubos na, bali lang ko kay tipanta ka para... Sige, sir. Walay problema na, sir. Ay, sus ka na mo dito Dali sa na, sir. Kinagulat na ka ito mga balay. bago, sir. Katong imong gipaabot. Ay, oo. Dali na mo, sir. Sulod na mo, sir. Kuha na tong import ninyo. Hoy, kabalob ka, sir. Halin pa gitog Davao. Oy, dapaw, ah. Bago kayo to, sir. Ay. Walay pakay, bagong ligo, bagong Asa? sabon. Ay, oo. Abay, sige pa, ayo. Di naman to imong upod, sir. Si Nelson. Ay, ari si Pare Nilsson. Siya nagari ka pangagad sa akon mo. Uy, tanawa lagi. Amo lagi ng ambal ko. Ah. Dari nga lugar, sir. Siguradong babalikan mo talaga. Yes, oo. Babalik ka talaga pag may pera. Pero pag wala na, turong naman mata. Pahuway lagi. Oo. Pahuway. Nami- Dali, sir. Sulod na, sir. Nami nga daning inyong nga lugar di. Anong pangalan? Sini Almost Paradise. Ang dali na mo, sir. Pasok po kayo, sir. Huwag po kayong mahiya, sir. Dali na, sir. Kung pwede dito lang kami sa dulong-dulong gamay. Ito naman sa idolom, Brad. Kaya parte kay Taklaro, Brad. Para hindi ta masilipan din na. Kasi kung makita ta dira karon. Dali na, sir. Dali na, sir. Padayon sulod, sir. Sige, madam. Oo, baw, gahanol. Nagbilin pa kwarta ni mga, Brad? Gusto ang kwarta mo? May kubad, may kuan ko diyo, may pamasahan ko na ko diyo. Gusto gid ito. Pero basta Ikaw, matingala say ka ba si Mrs. Brad nga why ni ko hermit siya. Yan, habi ko to nga alkansya eh. Sige, sige. Hindi. Pero mo lang to, anay parte ni sir ko para hindi ko mahalata. Hoy! Agos, ka mo dira. Brad, Si Busa? Lilian, so git Brad. Amo galing ka kaurot ang yung kwarta. Kaya nanay mo niya permanente dahil sa sulok-sulok pandama. Pabungol-bungol ka lang Brad, ako pa bulag-bulag ko Brad. Nelson Branda! Hindi na magbalikit Brad, hindi na magbalikit. Diretso lang, Dani. Diretso lag. Bulilyaso. Hindi kay Hoy, Nelson Branda! Bantay lang mo, boss. Amo galiday nga dahil. Amo galiday nga kahurot ang inyong kwarta. Pabungol-bungol ako Brad ha, ikaw pa bulag-bulag. Diretso dayon, no? Patik-patik pabungol-bungol dayon. Sir! Mayong gabi, sir. Ngayo, bulag.
pabuta-buta na yung pabulag-bulag. Sir! Bantay lang mo. Mangayo, Bantay bulag. lang mo, boss. Pandamay ko. Tingala ko Sir! gagawin sa iyong kwarta kay nanay mo din. Bantay lang. Mayo kay niabot mo. Abi ko ganit, dili mo mag-duty doon. Sir, Patik-atik pa mo gabi na paipi-hipi pa mo sa daplin. Klaro na kayo mo, oy! Amo galing nag-hide out. nagkahapit lang kami to, sir. Kita mo may nagapalot dito, sir. Oy, wala mo kabalo. May nagapalot tabi dito. Wala mo kabalo. Katong ang inyong gika-istorya kagabi. Kabalo ba mo nga? Kutog kaila. Ba't mo sa ganon? Kilalahay ka mo ni Kwan, sir? Berta? Taga dito. Dito yung mong kaila, sir. Amo gali. Diyos mo kaya. Tapos sir, pasigong na una kapag galing sa Monte, sir. Pero, amo ning ambal ko sa inyo. Kinasayang-sayangan nyo lang ang inyong kwarta. Ha? Ako pa ninyo to. Maundang na lang mo din sa trabaho kung amo malang nag-ubra ninyo. Sir, Ano nga na, sir? malaway ka man sa Monte, sir. Ay, Ano paloy? Why man tamo naghahanot dito, sir. Kagangamon man lang tanat dito, sir. Para malingaw man lang tamo. Ang wala ko'y labot balingaw. Ang akong ginahuna-hunagin yung pamilya. May pamilya ka mo, tapos karon diyaw kasulod-sulod mo nga ng mga butang. Kung ang inyong kwarta, igamit ninyo sa maayo mapuslan pa. Ha? Mapuslan pa. Sugod karon. Ikaw Brando. Ikaw na gusto ka magkas-advance ka, ha? Sir, paano ko na mabayaran ng mga balansi ko na sa inyo, sir? Ay, Trabahoan mo. Kung di ka gusto magtrabaho, pwede ka nag-resign. sir, hindi lang kami muna, sir. Ay, Pili ka. maluway ka man sa ako. Sir, may harap ako yung ginagata, sir. Ako ang balon mong maluoy ko kadima. Ay, sige, sir, Maluoy ka sa imong pamilya. maluway ka, sir. Ay, maluwod ko sa imo, sir. Ay, Ayaw pagluod. patawara lang ko pala, sir. Hindi na rin maliwat, sir. Yan. Ika mo na lang itong last stop. Sir, maluway ka man sa amo. Ay, tawo man lang ta, sir, nagkakasala. Ikaw, Nelson. Ano bang plano mo? Hindi ka balanta ka na dati pa. Hindi ka mag-upod-upodan ng Brando. Kay bad influence siya. Anong gusto mo? Matrabaho o matrabaho? Sir. Tagailamig chance, sir. Tagailamig chance, sir. Kung ako nila ko maayo ka tao, dugay ta na mong gitanggalan na rin. Basta hindi lang kami pagputpula, sir. Kay, Basta sugod ka ron. damo pa kami utang, sir. Sugod ka ron. Hindi ko gusto ka magkas advance mong duwa. Paano na lang na pamilya namon, sir? Basta di na ko gusto magkas advance mong duwa. Di na ko gusto. Sir, maluway ka man, sir. Ay! Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your fucking clout. If you're raining now, I keep making sound. Go another round, bitch, I'm legend bound. Can't stop me now. Ayaw kayo nagpuli ka pa. Ano naman ang rason mo sa ako? Nga mo ka na ni oras na puli. So, gidi ako kung din kahalin. Kalma lang, kay sermona namin sa among amo. Kalma man ako, ah. Din kahalin, how? Nag-overtime lagi. Overtime nga holiday subong. Holiday. Holiday gali. Dito, ipa-overtime ni boss amo. Nelson. Tapos, ari akong sweldo ng 1.5. Nelson. Wala ka pala mahuya sa ginahatag mo sa ako, eh. Alangan, anong ko na kaya mo naman ang ginatag? Ano naman ang ginadawat na mo? Ginakwinta na kon kung pilang imo nga agi sa isa kadlaw. Te, sa pagkwenta mo, be. Nga, mo lang nang imo nga agi. Ano ginagihatag ni boss, di ba? Dalawa pala ang upod mo dira, oh. Oh, si ano na naman? Upod ni mo.
Di ba na ikaw pintor? Upod ni mo, tanawa nga libor o tanawa na kapundar na. Di bago na nga motorsiklo. Isa man na ka mo kang ginatrabahoan, di ba? Siyempre ka na siya. Dati naman na siya may kwarta. Dating may kwarta. Nilson, ayaw na kugati ka, ha? May nakahambal na sa akon kung din kamuhalin. Kung nga, amo na lang pero bibilin sa imong kwarta. Anong buot mo sing ganun? Buot mo ang balon nga. Kabutig ko sa imo, ha? Amo ba? Ano sa pamatyagan mo, ha? Kag Nilson, Tay sakso na tayo, Brad. bistado ka na. Tanawa, Ano ang bistado? si boss mo ari di kagina. Sa una, hindi pa ako magpati, pero sa muli, Gilaglagi ko ni boss ba? Pandamay ka, boss. mayara pa nga mga videos nga nagapamatuod nga ara ka dito sa lugar nga Anong ina. videos? Tanawa, gipapicturan ko kay boss mo ang imo nga mga lagbok dito kay wala ka mo sang CCTS card. Matay. Tanawa, ari pangalan mo, oh. Contact number mo, kag edad mo, hayman ka mango sa imo. Sayangan. Ibutang ko itong tuod pangalan. Tanawa. Oh. Nag-umpisa ikaw sang Disyembre 29 kag 31. Ngala ko nga, huwag ikaw kapalupok, dali kayo nakapalupok ka na dito. Mayo. Si man na lang imo nga pagbisita dito, ha? Mayo eh. Pandamay nga gilagbok. Tingala ko nga, 1.5, 1,000 lang. Ang balibos mo, kada ko sang balance mo dito, kay permi lang kasigigsi eh. Pandamay ka. Anong picture may... Matinikal ka pa? May kakapyot. Tanawa, oh. Wala na siyang lain pa, karang gatalikod, oh. Perti ito magkigol, oh. Ikaw good ni. Ikaw good ni Nilson. Kita kayo kay may nunal ka sa lubot. Ma-explain ko ka. Mayo pa iulit ta na lang kay tatay mo. Kundi ka gani Nelson nga may bata na kag may asawa na dito ka pa nagtinunto. Kakaroon na may pagkaon mo sa amon. Tuod ka malipay ka dito pero paano kami nga pamilya mo? Okay lang ba sa imo nga? Okay lang ba sa imo nga? Kasi pila ka adlaw? Ara ka na sa babaw sang balaya, nagkakabit-kabit. Kung matubuhin na, sino ang malitan mo, Nilson? Hindi iba niya tao, kundi ako. Ako ang dapat mong titihin. Patawaran ko kang nadala lang ko sa akong amigo mas... Nakahimos na ako, Nilson. Nakahimos na ako. Napadala ko naman ang aton nga bata, napapackage ko na ato, nakaabot na siya sa Iloilo. Gipapotas. Ano ba musing ganun? Nelson, mapulian ay ako sa amon. Maupod ko. Maupod ka? Maupod ko. Sige. Total, ara naman mga bayo mo sa guwa. Una dito, masunod lang ako. Pero, gang. Nelson! Tabagin man ang pangalan mo. Nelson. Nelson Butigon. Check the mic and make sure. Ay, Nelson Butigon! Andamay ka, Nelson, na kabulilyaso ka. May problema kay gaupod-upod ka ng mga bad influence. Papa J. Boy Nunoy, anong himuon ko para mapatawad ko sa akong asawa? Dahil mga salamat, Nelson. Kaya anong himuon niya, Brad, para mapatawad sa asawa? Kamang! Ambot Nelson, tanan nga, buhaton mo. Ambot lang sa asawa mo kung mapatawad ka pa sa ginhimo mo. Andamay katawhanan ka. Amo na lagi na lesson sa mga